Yan, sa ganito yung mga sir. Please support niya. Utang ko na ngayon. Please support. Please support our local clothing. Kibaw ba mo na naay usa ka clothing store diri sa Upon na naghimo og mga designs na patok sa masa? Pagkaino na ako diri sa Kyle's Clothing. Ato lang ipakita ilang mga montage, yung mga indot, yung mga clothing line diri nga ilang display. So stay tuned lang kay ato ipakita na karon dayon di na ta magdugay. Wow! Moni ang Kyle Clothing Shop, usa ka local brand diri sa syudad sa Upon. Ang ilahang shop na itulo ka local brands na ilang gi-display. Ang Kyle Clothing, Open Core, Wasted Needed. Ang names akong mga bata is Kyler and Ella. So combine akong both names, I came up with Kyle. Daughter will call it Kyle because it's Kyler and Ella. But some people, dili sila kuha dayon kay they use sa name nga Kyle. Okay lang po, it's Kyle Store or Kyle. But for me, it's okay lang is Kyle ba or Kyle lang tawag sa store. Nag-priority mi sa local brand. So like Wasted Needed, Kyle Clothing, and Open Core. So naasan mi mga print on demand. So like vinyl, under transfer. So napon mi Thailand design, so maapay sa pangitawon sa customer. So amo yung priority nga mahalin ang local brand yun. Na located among shop sa Quezano Mactan Island Mall beside Andox and 7-Eleven in front of Dulcina Hotel. Ay, ako dahil si Raymond sa Poncor, tig-samok-samok o tig-prenta sa Poncor. Daghang salamat ninyo sa katong mga nagsubay sa pagsugod hantod sa karon nga naa nami shop karon. Daghang salamat ninyo pa. Kung gi-invite ang tanan namo nga amigo amiga o mga taga-Upon nga muari sa among shop para makita ninyo ang among mga design nga muna sa una. So thank you guys sa inyong pagsuporta sa among local brand, local taste. Na-appreciate na mong dako sa karon o sa una. Dili ra kay usa mo makita karon daghan na. Dili ra kay lima mo makita na magsuri-suri ni nga among brand nga ilang gisulod. So salamat kay ninyo. Suportahan po nato ang mga small time na bago pa nagsulat. Katong gustong magpa-print or ganahan sila customize or personalized prints, screen printing or cup printing and mug printing. Sadly, magnetic for giveaways and this one keychains. So kung katong gusto magpa-personalize, come and visit us. Unsa pa inyong gihuat? Bisita na mo sa ilang shop located at Paho beside Quezano Island Mall and Andox, Lapu-Lapu City.